boss ko nirong imo inahan. Hello! Ano mo? Katawag yun? Kano? Silang sa mundong ito, laging gulat ng magulang mo, kaya ang imong daguay murag demonyo, ito kaayo, murag impakto, murag ispalto. At ang nanay at tatay mo'y nahibulong murag agonggoy, kay gamatoy banggod imong tumoy, murag og lumboy, murag og yakoy, murag og unsoy. Nya karon nagaloya ang imong nanay sa pagpatutoy ni tatay. Aw ni mo di ay Pajat milhan bagan naguway, pero pinangaka ikuon kanunay. Kung kanunay, wag kanunay, magkong kanunay. Karon nga midako ka na, silang duhan nagadoda, kaya ang imong lihok nagkadublikaran. Mabay pang lalaki pa, may tumoy pa. Aron nga ilang mahimawan, ipalitan kanila tulaan, robot ulang tuigan mong parbital, murag tartan, murag magilan, pati roman, kung ang imong mga napilihan ang pan-baseball, pupula sa volleyball, nagkagulkol niya. Kung ang mula imong yon tayong ibonalan sa mat, okay pa untol-untol, pulipol niya. Masamay sa mga katuigan, talikarang nga napulan, nagbuha kag at sa kutilyog sundang niya. Kalit silang natingalam, kay gipikas nimo ang mula, ibutang sa dughan ihimong raknya. Ay naman! Kung ang imong tatay-nanay nagamahay, usahay malipay, kay buki ay kiay. Kay si Dodong na himong hinday ang panagway, murat nagdiatay, pagbuot ni ay. Kay si Dodong na himong hinday ang panagway, murat nagpanway. It's right, left, right, left, right. Si Dodong na himong hinday, nagamit up, Morana o patay. Left, right, left, and right.